Surface water source sa Metro Cebu inanay nang niubos gumikan sa nasinating grabeng kainit sa panahon. Samtang mga tao adunay pamaagi karon aron makadagkinot sa tubig. Ano ang report? Ang Buhisan Dam sa Barangay Buhisan, Cebu City, usa sa surface water source sa Metro Cebu Water District kon MCWD. Sa unang tan-aw, makita ang greenish water sa dam kay ni-reflect ang lunhaw nga kakahuyan ug ang asul nga kalangitan. Usa kini sa gikuhaan sa supply sa tubig sa nagkaniyang barangay sa Cebu City. Apan naapektuhan na kinig dako nunod sa nasinati karon nga kainit sa panahon. Matod sa MCWD, wala pa sa critical level ang ilahang water supply, apan admitido sila nga sa pagkakaron medyo ni kunho na ni. Sama na lang diri sa may Buhisan Dam. Din ang naanda nila is 5,000 cubic meters kada adlaw ang ilahang harvest, apan karon ni ubos kini ngadto sa 3,000 cubic meters kada adlaw. Gawas sa Buhisan Dam, naapektuhan na usab ang Jaclupan Dam sa Dakbayan sa Talisay nga nikunhod og 25,000 cubic meters gikan sa 30,000 cubic meters kaniadto. But I'd like to emphasize nga ang atong surface water, this is just about 15% of the total production of MCWD. Ang MCWD mostly relies on underground water sources. Giklaro hinuon sa tigbababa sa MCWD Minerva Herodias nga aduna pay igong supply sa tubig sanglit wa pa man matarog ang ground water source. Ana usab ang bulk water supply, lakip na ang bag-ohay lang gikan sa Barangay Lusaran. Apan bisan panini, hugot nga gipangandaman sa MCWD ang epekto niya sa El Nino. Ang amo ang direction is mag-desalinated seawater ta. No. Ang desalination mo gyud na siya tubag sa dry season sa El Nino because ang seawater dili man na siya mahurot. If moabot ang panahon nga kinahanglan jud ta mag-rationing, we have nine delivery trucks on standby para atong bahin-bahinon mahatod nato sa atong mga konsumidor nga nagkinahanglan. Adunay awhag ang MCWD sa katawhan aron makadaginot sa tubig. Number one good is mag-conserve ta. And then if naay available, example naay uwan, kita mag-andam na lang daan tag mga balde-balde, containers, etc. So that maabot man yung panahon nga maybe ang MC dili available dayon, naa pa mo'y extra nga magamit sa inyong balay. Samtang sa Barangay Capitol Site, Cebu City, naabtan ako si Joel Andales nga naghugas sa kananan sa iyang gialagaran nga karinderya. Sinukod ang tubig nga gigamit aron dili mausik ug magamit pa usab ang winaswasan. Para makadaginot og tubig, sir, ang mga lamaw ibutang sa diri sa balde o sa ibutang diri, dayon usa siya sabunan. Dayon ikaw sabon, sir, ihuman sabon, i-transfer diri. Dili siya ingon tanto kas kay tubig. Magas pa na. Dili na siya maagas tubig kay wala na may tubig. Suma pa, dili lang karon nga ting-init na sinati ang kakuwang sa tubig kay mutuig na kuno nga mapalong ang agas sa tubig alas 6 sa buntag hangtod sa alauna sa kadlawon. Busa na nawagan sila sa MCWD nga maaksyonan ang problema sanglit gamit kaayo sa ilang panginabuhi ang tubig. Mabalaka sa doy kay gamit biya kayong tubig. Mamalit mi diri sa bomba, tag cheese ang kanang balde. So kung walay agas niya na pa mo'y kinahanglan hugason, mamalit yun. Oh, mamalit gyud mi. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.